Usa sa mga pinakaimportanteng sanga sa natad sa medisina ang anesthesiology. Busa sa ika-28 nga selebrasyon sa National Anesthesiology Week, karong tuiga, giawhag sa mga doktor ang publiko nga mosalmot sa ilang mga aktibidad. Ang dugang detalye sa report ni Chin Sabute. Tuig 1993, gipagula ang Presidential Proclamation No. 263 isip pag-ila sa October 17 hangtod 23 nga National Anesthesiology Week. Paghatag kini og bili sa mga doktor hilabi na mga anesthesiologists sa ilang dakong papel aron mahatagan og komportableng medikal nga serbisyo ang matag pasyente. Kaning anesthesia para ni siya maoperahan ang mga pasyente or para manganak nga dili sakit ang mga mabdos or mga pasyente nga i-examinon sa CT scan ba or MRI. Karong tuiga luyo sa pandemya, padayon ang selebrasyon niini. Pinaagi sa mga online nga aktibidad sama sa virtual tree planting, diin kanya-kanyang magtanom sa ilang panimalay ang mga partisipante. Duna sa virtual Zumba, mga libreng medical lectures, essay writing contest, virtual pageant, ug pagbisita sa mga orphanage aron manghatag og pagkaon ug school supplies. Akong giawhag ang atong mga kaigsuonan, mga kapuso nga moapil sa among Anesthesia Week celebration, our 28th Anesthesia Week celebration. Sa mga buot mo salmot, mamahimong bisitahon ang Facebook page sa Philippine Society of Anesthesiologists alang sa dugang detalye. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao.